Ladies and boys, maayong adlaw kaninyong tanan diha, kininasad ang inyong makaduyog karon, your one and only Inday Tala. Apan sa dili pa ta magsugod mga kayusan yung Freedom Board, mamalihog na lang pod kung tuplok sa subscribe button o i-click na lang pod ninyo apil diha ang notification bell aron nga sa kanunay updated mo sa mga bagong confessions nga atong pagabasahon. Busa mga kayusan yung Freedom Board, dili na ni nato padugayon pa. Ani ana ang atong confession. Kung sensitibo or perfectionista ka nga pagkatao, dili ni para nimo. Busa ayaw na nagsayangi ang imong oras pagbasa ani. Hello ladies and boys. Ako si Era, 22 years old. Nakahuman ako og eskwela sa usa ka tulunghaan dere Cebu. And I want you to read this and learn from it. Tugda nato sa akong love story. I was on my second year college when I met Jeb. Kani si Jeb usa ka sikat-sikat kuno sa eskwelahan namo. Engineering ang kurso. Ang itsura di ay ani niya kay di jud malimod nga gwapo. Di na tipikal nga gwapo nga kanang mapulaan ka sige tutok. Ang iyang kagwapo ani mala artista. Mala Jake Vargas siguro ang kagwapo niya. Taas siyang ilong, porma kaayo og mata, pagaog kilay, pagaog eyelashes, pinkish og lips. Moreno nga hayag-hayag ragamay. Ug limpyo siya tanawon. Half Mexican man jud siya, mao sigurong lakas kay siya alindog. Gikagubta na siya sa mga babae, first day pa lang sa school. Wala ko kabalo og kinsay ilang kakagubtan og sige man gid sila picture-picture. Siya raman di ay. Di jud ko ganahan niya una pa lang na akong kita. Kay hilasan ko. Hilas, bidli, filler, hambugero, pakboy og dating, forma, aura, ambot na lang yun. Maglagot ko og mga lalaking gwapo. Samot na siguro og dili gwapo. Pero jud ko magyaw-yaw inig mo gawas na ko sa classroom. Sige gid ko mo reklamo like, naunsa ba na siya oy, makadalag traffic sa labi. Dili gid ko katarong og lakaw. Tugdig jud siya, madinay nga gwapo. Sporty, bright, lamion makadalag sayaw, pero ambot. Way ayo mo kanta. Maglagot gihapon ko niya. Hilig di ay ko mulaag o kakuray usa. Kapoy magpauban or maguban sa akong mga kailaw hasol kaayo. So mauto kay stress kay ko school, family, friends, ug unsa pa ng mga problema hadira. Ni adto ko sa Ayala kay nagtan-aw og sini nga akuray usa. Nagalingkod ako sa akong seat which is ikaunom na seat sa pinakataas sa left nga side. Always ako jud ng timingon nga dito ko na presto permit. Kay wa lang, ganahan lang ko. So mauto nga while waiting for the movie to start, nagkaanam-anam og kapuno ang seats. Nya di jud na malikayan nga makapanguta na tag unsa kahay itsura sa akong makatapad no. To my surprise, si Jeb. Sa tanan na kung pwede nga makatapad ang kurimaw pa jud. Makagubag adlaw pero siya nagngisi-ngisira and many times had he attempt to talk to me. But I kept on ignoring him. Until nahumana ang movie ug nagdali-dali ko gawa sa sinihan. Ug iya kong gisundan and he called me by my name. Nasyakid kaayo kustanan ba kay nganong kaila siya nako. Oto nga sige siyag sunod-sunod ug sige sad siyag syagit-syagit. Babe, storya na ta ba? Animal. Kauwaw ra kay daghang tawo sa Ayala. Wala ko'y mabuhat and I was forced to talk to him. And after that, nagpahatod na lang ko niya padulong sa amo. Tungod na pod sa akong kasapot. Wala na ko subuot nga mag-jeep.
Iya kong gipakauwawan, so he owes me. So fast forward Jeb always goes to our home, shouting outside of our house, calling me by my name. Ayo, ante, angkol, bisita ko ni Era. And everybody was looking at him kay gwapo lagi kaayo. Tanan bayo to babaeng manggawas jud sa ilang balay kay magpaduding-duding niya. Wala ko'y choice, maunang ako na lang siyang pasudlon sa balay. Kaya ang amo mga silingan kay all eyes on me. Him, us. He said, he noticed me first day pa lang sa school. He said he liked me cause I'm different from the other girls. Una pa lang na-amaze sa jud ko nimo. Aside sa ka-cute nimo, nakatawa ko kay every time magka-eye to eye contact kay maguba ang imong face. Unya imo dayon kong sipatan. And I was just like, I like her. Unsa kahay nabuhat na ako? Why is she not chasing me? Or why is she not chasing after me? Why is she mad at me? Tubagpod kog, no? Di man katantong hambog sa? Just because gwapo ka doesn't mean all of us have to go after you. Unya, nangatawa na dayon ming duha. Dito nami nagkasugod o ka-close. Bisan maldita ko, he always there para musabot, mangulit og maminaw na ako. Wala ko nagdahom, nga ma-fall ko niya. As in, wala gyud. Unexpected kaayo nga gibati na ako. Dito man ko na-turn on niya atong one day, naglakaw-lakaw kong kulon, wala lang. Barato rang mga balikya dito. Ayaw pa lang nakita na ako si Jeb sa atbang. Na ako sa kilid sa UV, naglakawan din siya kay naa sa ubos sa abandoned building. Kung asa daghay mang limos. Dito ko nibilib niya kay iyang gipang tagahan og pangkaon tung mga tawhana bisag maglagot ko nila magtanaw. Kay mga kusgan pa man unta og walay depekto sa lawas. Wala lang hinuoy grado pero kung maningkamot ka, makatrabaho man jud ka ba. Unya ka na sila, sige rag katulog, magbilangkad ka. Gaw-gaw-hugaw ra sa dalan. Mag-dispatch pag jeep ug wara bay gamit ang pag-dispatcher. Kaya ang mga pasahero, natural kung makakita sa signboard or sa road, musakay jud na. Makalagot mga tawhana kayang ilang mga anak nga baby kay gipang langaw ra. Pero, nibilib jud ko ni Jeb. And I was like, buutanas sa animal. He was giving them food and clothes. Syara, walay nagtabang niya ang naglingi-lingi ko kung naabay nagkuha og video. Kay basin nagpakitang tao ra siya. Pero, wala man. Sumauto nga dito na point na ako na-realize nga I should give him a chance. Pila na siya ka months nang uyab na ako ug nakaila na pod ko niya. To make it short, nagkakami. Katong nagkatapat mi sa Ayala, gituyo di ay to niya kay nakit-an ra ko niya nga paingong kuha og ticket. So he was sitting at the food court waiting for me to buy a ticket. And when the person next in line with me was already up, ni-insert dayon siya. Luckily, the set next to me was still vacant. Weird, but sweet. Stus, moves pod ang buang. Sumauto, kami na. Blooming kaayo ang among relasyon. First jud na ako siya nga nauyab, pero ambot nga ikapila na ko niya. Daghang dates, flowers, chocolates, exchanging of sweet messages ang nahitabo. Until ni abot mig pipila na pod ka months. In love kay Miss usag-usa pero dili ko clingy nga uyab ha. Ako ang uyab nga murag asawa. Ako siyang lutuan, labhan ako iyang mga lapunon, maglimpyo ko sa iyang kwarto, and he in return takes me to cafes. Basta tanan sa Royanan di Resibo, mapa north or south na adtuan na namo. Until one day, days after our monthsary, Jeb asked to make love with me.
I had no doubts about it, kay lagi gugmaan mi sa usag-usa. Our love was perfect. He never showed any signs of imperfection, or was I blind enough to see the dark side of him. Basta smooth sailing ra kaayo ang among paghinigugmaay. Way animal, way kontra, way sagabal, way kapobre problema. Wala tanan mga nega. Dilipod ko religyoso nga pagkatao and my parents would never know about it. And I feel like he deserved to make love with me, since we were in a relationship. So we did. It was magical for me. Ma-feel jud na ko ang love namong duwa nga ambot na lang jud. Feel na ko nga siya na jud. Kami na adyong duwa hangtod sa hangtod. Og na nga sundan pa ang instances nga mag-make love me. Og parihara gihapon ang among ma-feel. It's like first panamo. Nagpadayon ra until nag 2 years me and graduating ko. Wala jud ko'y frustration sa among panag-uyab sulod sa duha ka tuig. Until March of 2016, I found out I was pregnant. At first, nakulbaan ko not because of the fact that I was indeed pregnant. Nakulbaan ko of the possibilities on my delivery day. O diba? Layo na kay kog huna-huna. Wajud nagmatter sa ako kung unsay isulti sa mga tao, unsay reaction sa akong pamilya, ug unsay ibuhi nako sa akong anak. All I was thinking at that time was, excited nako nga sultian si Jeb. Duwa mi nakahisgot nga mag-anak-anak, pero kay ni sulod man mi ani, so expected na jud na. And happy ko. Happy. Besides the fact nga mo-graduate na ko. Kay ang maamahan sa akong anak, kay ang pinaka-gihinigugma na ako nga tao sa tibok na akong kinabuhi. Kaya ra na ako. Namo nga buhion among anak. Money is not an issue if you're not lazy enough to work for it. So mauto, I found out that I was pregnant kay nagpiti ko. Confident kaayo ko na pregnant jud ko. Atong adlaw wala mi nagkita ni Jeb. Kay busy siya og review for his exam. He was somewhere in Cebu and I was too. I texted him, "Honey, I have something to tell you." Si Jeb, dili na siya ma-surprise sa ani nga phrase kay permini na ako gamiton kung maglambing ko niya. And I kept it usual lang para na ay thrill lang akong pag-announce sa iya haba. His reply was cold and dry. "Can I go first?" And my reaction was, that was odd. Wala man lay emojis, ug wala man lay honey. Wala man lang ko'y freedom nga mag-storya first. Pero bisan in ato pa man, I kept my cool, para dili maguba ang mood sa akong pag-announce. So I let him go first. Happy gihapon ko. Nakakompose na ko daan sa akong reply niya after sa iyang reply nga pregnant ta honey. Mauna dapat ang akong i-reply. You know what he replied after I gave him permission to say first? He texted me this. "Nabuntis na ako si..." Og wala na siya nag-mention sa ngalan. Let's keep it private na lang. Dito nahugno ang akong kalibutan. Nga murag nagsakit ang tibuok na akong kalawasan. Nga murag gitusok-tusok ang akong kasing-kasing, akong ulo, akong tiyan. Akong tiilog kamot nangurog, ug akong mata nagbaha na sa luha. Wa ko ni reply but I'm still holding my phone. He was calling me. Wala jud ko katingog, ug wa ko kahuna-huna kung joke pa to or unsa. What's in my mind was, he impregnated the girl he met for a day, who happens to be working at a bar na server of drinks. Ganong kabaluman ko.
Kus nisugot ko nga mag-bar hopping sila sa iyang mga barkada. Kay nisalig ko nila. Niya, namo, og sa ako ang kaugalingon. Sa among relasyon, kay nag 2 years sa nami. Bisan ka sa, wajud ko nagahigpit niya. Matured ang among relasyon kay free rami mulaag. Concerned mi sa usag-usa pero dili mi OA nga paulion jud namo og sayo ang usag-usa pag maglaag mi. As long as you are aware nga naa kay uyab nga masakitan kung magbinuang ka. As in, mauto. Blanco kay kus mga panghitabo. He sends me long messages explaining himself nga nalingaw daw siya atong bayhana. Happy daw siya atong adlawa. Sakit oy. Sakit nga ambot o waan ako kasabot. I was pregnant and my boyfriend impregnated another girl. Unsay bation ninyo? Kung kamo ang naa sa akong tiil, asa ko nagkulang as uyab, nga murag best friend, nga murag igsuon na pud nimo. Asa Jeb, asa dapita. Wala man gali na ako sulti ang akong kaugalingong pamilya, kay nagplano ko nga kitang duwa ang mag-ingon nila. Daghan akong plano, Jeb. But you ruined it. Sakit kaayo. And guess what? He chose to be with the other girl than me. Tinalo ang 2 taong pagmamahalan sa isang araw na kalandian. Wana ko siya sultii nga buntis ko. What for? He already cheated. Dili na imposible nga mo cheat pa siya utro kung hatagan anako siya chance. Dito na lang siya magpakaamahan sa iyang namaptos. Dili ma-describe ang kasakit. Ang akong kilagot, nga gilabay na ako ang akong laptop ug cellphone. Gisultian ako ang akong pamilya sa sitwasyon. And they disowned me. Kulang na lang i-erase ko nila sa family tree. I told my friends whom I thought were real and sincere to me. They each had their own reasons and excuses as to why they can console me personally. Asa na lang man ko mulugar ani. May pang mga tao dito sa Kolon, bisan wa na ikipang kaon mag-isik tinapangay gihapon, mga kinaunsa man. Ako ani, mas luoy pas iro, mas luoy pas ilaga. Wa na ko kasabot, wa na'y gamahal na ako. Huwaan na sila tanan. Kulang na lang magpaligis ko sa truck. Asin pila na lang kalakawan padung sa kalsada. Sige ra kog hilak, hinuktok, yaw-yaw, and repeat. May na lang, naay usa ka amiga nga ni comfort na ako. Amiga nga dili na ako close. Amiga nga i-ignore na ako sa una. Amiga nga permi na ay mabuhat na ako, pero wala jud ko'y gihatag niya lain kundi puro panghasol. May gani naa siya. Kay kung wala pa, aw dugay ra siguro kong gilubong. Dili ma-describe kung unsa ko ka gusto mawala sa kalibutan. Kung ikapila ko nag-attempt og pakamatay, nga ang butane gas sa ako na jung imnon, kay wala man ko'y makit-an muriatic acid atong na time. Pipila na katambal na ang gi-overdose na ako. Pipila na kalaslas ang akong gibuhat sa akong kamot. But every time I try to cut my wrist, like ito nung najud-unta na ako sa ugat, eh gusto na ako nga putlon ang ugat para sure jud na mamatay, I remember my baby. Nganong dili man ko mamatay bisan unsaon, na akong paningkamot og pakamatay. 2 ko kabulan buntis og 2 ko kabulan nga gamaoy, nga mura na ko kabuangon. But this friend of mine nga babae, nga namitra na ako sa cafe, who happens to work at a call center, she saved me. She brought me to a psychiatrist. She fed me. She let me stay at her apartment. She taught me how to live despite the death-triggering problems that I have in life. Og sa akong 2 ka buwan nga pagmapdos,
didto ko natauhan tungod atong amigaha. Kung makabasa ka ani nga story, you know who you are, and you know how thankful I am. So mauto nga encourage ko niya nga kailangan na ako mabuhi. Kailangan na ako ma-happy again for my baby. Wala na day kay contact sa akong family kay block na sila tanan sa social media accounts na ako. They were clueless as to where I stayed. I stayed in Bacolod, and I worked there while I was pregnant. But my work was not stressful, syempre. Bago ang akong life, and the old me was back. Happy kay ko nga nagbuntis from 3 months of being pregnant and onwards. Akong mindset per me kayang ako ang anak. Para sa akong anak. Wala na ko'y giila nga nakabuntis na ako. Ang naas akong nahuna kay nabuntis rakog kalit. Wala na ako balik ang akong kalbaryo nga naagian sa Cebu para dili ko ma-paranoid o mag-nervous breakdown. Wala na sad ko'y suicide attempts. Nakarelease na ko sa akong mga kasakit nga emosyonal o pisikal tungod sa akong mga sessions with my psychiatrist. It truly helped me. I was happy pregnant, 22-year-old, and 8 months na si baby. My friend left me. Niadto na siya og abroad, and she worked as a ticket staff in the US. So I became independent and rented a small house in Bacolod. Everybody loved me. Mga silingan, mga katrabaho. Tanan sila. They don't know my story though, o di malikayan nga mag-ask sila kung asa ang amahan sa bata. Ingnon ra na ako silag, buwag mi kay naa siya lain. End of story. Aron wala na'y daghang pangutana. Sumauto, 8 months na si baby. Excited na ko kay hapit na ko due. Mugawas na ang akong anak. Wala ko kahibaw sa gender kay ganahan ko nga ma-surprise. So pag magpa-ultrasound ko, maminaw ko sa feedback pero gisabot na nako daan ng attending doctor nga ipa-divulge o dili ipa-divulge ang gender. Isulti na nila tanan na ayaw lang ang gender. E ganahan nung ko magpa-thrill-thrill sa akong self. Unya para ma-share na ako pag dako niya nga mauni ug mauna. Buntis na buntis ko ha. Pero nagpintal ko sa wall sa kwarto namo sa akong anak. Namalit kog unisex na mga sinina, toys, gamit pang dada ni baby. Dagan po og nag-sponsor mga gamit like stroller o crib. As in ako na jud ang blessed. Until nag-abot 9 months si baby sa akong tummy. Walang kajud kaayo na ako siya kay wal naa pa siya sa akong tiyan. Complete ko sa prenatal. Take og sakto nga vitamins, sakto og kaon, tulog, ug dili gani ko nila halos patrabahoon. Complete kog orientation on how to take care of babies. Pahalag ako ra ang walay partner. I am my own partner. Permipod ko mag-exercise. Bahalag ako ra usa sa balay at least duha na mi pagmugawas na si baby. Happy kay ko. Kontento na ko sa akong kinabuhi. Wala jud ko'y laing nga gihuna-huna kundi siya ra. Excited na ko ug mas excited ang mga nanay nga sigingan nako. Kailan akong gituring nga anak ug willing sila nga magstay in nga maid ni baby bisan dili na ako sila bayran. December, Pasko na happy tog magsugod na kog decorate kay first Christmas namo ni baby together. Judy ay ko, first day of December. December 10, 2016, I will never ever forget this moment in my life. I will carry this memory till my last breath. Nagbati nako. I was on labor for 8 hours. Walay panubi ko ni buto, diretso dugo. Nagsyagit-syagit na ko sa kasakit sa akong likod ug kalawasan to the point nga dili na ko makalakaw ug ang among mga silingan ang nag-rush na ko sa ospital. Api na ko mauna to ang katapusan sa akong kinabuhi. Lisod, sakit, kapoy,
hapdos, nga ambot wala na ko kasabot. I remember tubes, tapes, cottons, wires on my body. I was not at the delivery room yet. I was semi-conscious and I can't remember every detail of what had happened. All that I was thinking was my baby. Anak na ko. Akong anak. I reached for my tummy. Dako gihapon siya. Doctors were waving small flashlights at my eyes, talking to me, keeping me awake, but all I heard were muffled but loud voices. I thought they were going to cut through my stomach, but I didn't feel anything there. I felt a huge lump coming out of my genitalia. That was it. My baby. I waited for a cry. I used all my strength to wait for at least a small and quick grunt. But all I heard was ma'am, ma'am, ma'am. Well, they were holding my shoulders and then I left or I felt unconscious. Naunahan ko kakuyap before I could hear my baby. Wala na ko naka-remember na niutong ko at all. Ang akong nadumduman na aray ni gawas sa akua numurag paspas na paggawas. Wala man lang ko nag-effort. Pero sakit kaayo. Samok, blurry ang akong vision. Naglisod ko tungod sa oxygen nga gitaod sa akua. Dili ko makastorya. Dili man lang ko makasyagit and force my baby to cry kay weak kaayo ko. Nakuyapan na adayon ko. I don't know what was happening at that time until I remember akong gikugos ang akong baby and my family was there with me. Naa sila tanan. Happy kaayo sila and they were all smiling while looking at my baby. Ila pang gipasapasahan og kugos and I was laughing too. Pinaingon pa ko og ambi akong anak. Ako na po'y gunit sa akong anak bi. Without realizing nga nganong naa akong family dito. How did they get to Bacolod that fast? Pero basta kay happy kaayo me and my baby was smiling. Babae di ay ang akong baby. Cute kaayo, liwat na ko. She was wrapped in a pink cloth and smiling I was carrying her. Pero damgo radi ay to tanan. I was unconscious for 4 hours. My family was not there. Ang mas silingan nga naghatod na ko, niuli na pero mubalik ra daw ugma. I woke up at this ward for a woman na bag-o ng anak pero ako ra usa didto. Na ay nurse pero naara sa nurse station. Ako ray usa. Huli kaayo ang ambience ug natingala ko nganong nagluha ko. Basta kaayo ko og singot ug una na ako gibuhat kay gihikap na ko akong tiyan kay basin in labor pa ko. But lahi na ang akong feeling. That now, wala na yung warmth gikan sa akong anak. Gaan na pod siya. Weak kaayo ang akong lawas, ug akong tibuok lawas. Dili ko kabangon but good thing giduol ra nila sa ako ang switch para pang tawag as a nurse. Sakit kayo ang akong kamot ug akong fingers, but I still managed to push that button. I wanna know where my baby is. Para matinuod ang akong damgo o para makontak na nako ang akong family. I need them at this point of my life. As I push the button, nagdagan-dagan ng nurse paingon sa akong bed. Daghan siya'y gicheck. Daghan siya'y questions, so gingon siya di na ako kailangan nga mutubag, ipataas ra daw na ako ang akong kilay. Pero mutubag ko, naningkamot kog storya, naningkamot ko og litok, og baby girl. Ang nurse nagpaka-as if ra nga walay nangutana sa iya, nga murag wala ko nangugatog paningkamot og istorya. Nagsige na siya og check na ako, gunit sa shoulders, og nagsigi og nude sa iyang head. Nagstorya siya pero dili na ako madunggan, kay naka-mask siya. Sa akong kaluya, nakatulog ko balik. Nakadamgo na pud ko ni baby girl. Nagsakay na daw milk tricycle pauli sa among house. Ako siyang gi-carry ug nagchika-chika pa mi sa tricycle driver
ug proud kay ko nga nang hinambog nga anak nako siya. Si baby girl, nag-smile ra nga natulog. Nakamata ko, December 11, 2016. I regained my strength. Nakamata ko nga naa akong silingan og family. Nakamata ko nga naa sa isa ka private room full of balloons, fruits, flowers, and all sort of food. Happy ko, kay natinuod ang akong damgo. But there was something off about them. Happy pero murag naa-adjoy something. Nakastorya na kong tanong og una na akong dilitok, asa akong anak, akong baby. Nidul si mama, og si papa og gipagawa sa the rest sa family. Didto na, wala na ko kasabot. Ang akong heart naghuot na. Ang kamot og tiil ng gahi og akong mouth murag paralyzed. Wala pa'y gisulti sila mama ha, pero gets na nako. Wala ko ni sugot nga manggawas ang uban tao sulod sa room. Didto na ni taas ang akong tingog. Ayaw mo gawas. Sulti iko asa ang akong anak. Akong baby. Asa ba? Ma, pa. Wa na ninyo ang akong anak kay gikutom na to. Ignang doktor nga okay na ko uli nami. Niingo na pod silag, nak. Naghilak na si mama o papa. Naghilak na ko, naghilak na mi tanan. Asa akong baby ba? My baby died inside my stomach for reasons I will keep to myself. Dili ko ganahan maghiskot sa death sa akong anak. Sakit naman gani kaayo, i-type ani. But yeah, my baby died. Maong gitabang ko, maong basta-basta na lang siya nga nigawas sa akong tiyan. Maong wala ko'y nadunggan nga hilak. Maong walay tubag-tubag ang nurse sa akong mga pangutana because she don't wanna upset me even more. Nagsigir ako hilak. They put my baby on my chest for the second time. Nashock sila nga nung nakahibaw ko sa gender sa baby. Sakit kaayo nga siyam ni mo siya kabulan nga giantos, gipangga, gihuwatan o gihikugma o taman-taman, pero mamatay ra di ay siya before man lang gipanganak. Sakit kaayo nga sa damgo na lang katanan makakita sa iyang tamis nga ngisi. Sakit kaayo nga nag-expect ka nga naa pa kay buhi nga anak nga makaplaga ni inig mata nimo. Sakit kaayo nga andam na sa tanan ang iyang paggawas pero wa ka nakaandam sa iyang pagpanaw. Sakit kaayo na makugos nimo siya for the first and last time. Sakit kaayo nga ma-feel nimo ang iyang kabugnaw. Like a lifeless doll you see to play with as a kid. Sakit kaayo nga ang imong kalipay kuhaon sa imo. Sakit kaayo nga gibuhat nimo tanan para sa iyang kaayuhan pero naagtura sa wala. Sakit kaayo nga daghan pa kag pangandoy para niya. Sakit kaayo nga ang imong kaugalingong unod og dugo wala nay kinabuhi. Sakit kaayo sa tanang sakit nga naagian nako nga wala jud ko nakahuna-huna nga ipa-abort kanak. Sakit jud kay wa jud ti ka gibasol. Wala ko'y gyuno-huna nga dautan nga buhaton sa imo. Sakit kaayo nga dili na ti ka makantahan og uyayi. Kay dili man gihapon ko nimo madunggan. Bahalag ako lang ang masakitan, ayaw lang ikaw nak. Og labaw sa tanan, sakit kaayo nga nabuhi pa ko. Og ikaw ang wala. You don't deserve it, nak. Baby girl na ako, sakit kaayo. Sobra na kayayay si mami ni mo na. Pero salamat. Nagpakita og nagparamdam ka sa dam ko na feel na ko ang akong pagkainahan ka, Jod. Anak, kung asa man ka karon, always know that I love you. I love you so, so, so much. Way adlaw nga di ko maghuna-huna nimo. Love kaayo ti ka na. Sakit gihapon kaayo nak nga gibiyaan ko nimo,
Pero love kaayo ti kaha. Love you jud, baby girl ko. Sumaw to, tulala ko permi. Walay tarong kaon, way tarong tulog, o buntag, udto, gabii, sige raghilak. Bantay sarado ko sa akong family. Akong mga bagagno nga mga plastic nga amiga, pinavisit taraw sa balay, pero di ko magawa sa kwarto. I've been like that for months pero ginaminitor ko sa akong family. Daghan ko itambal nga ginatake, antidepressants, and they take me to beaches o uban pang nature. But all I do is stare at the blank space. Si baby girl, gipalubong na ako sa Bacolod. So that I will have a good yet painful reason to stay or visit that place. Sakit uy. Sakit kaayo. Pero karon, okay na ko. By the way, gitangtang di ay na akong matris kay na ay complications. Which means wala na ko'y sa bakanan sa bata ug wa na ko'y ability magkaanak at all. Grabihan na akong kaagisa. And above all, pasalamat gihapon ko sa akong pamilya. Whatever happens, families are forever. Pasalamat ko sa akong mga miga nga nitabang nako. I miss you so much. Pasalamat ko sa mga taga Bacolod nga nitabang nako. Pasalamat ko sa akong fallen baby. All these made me strong instead of weak. For now, skips ako anang gugma-gugma. I don't know if Jeb knows, and I don't care about him anymore. I am currently taking a few major subjects for psychology para madouble akong degree. Long I have dreamed for becoming a psychometrician, psychologist, or therapist in order to help people like me or people who have experiences that are far more worse than mine. I am willing to help without asking money from you. I dedicate this confession to my little baby, Shamika, 2016 to 2016. This is Era of Cebu, 22 years old, who almost become a mom. And this is the end of the story. College of Hotel and Restaurant Management, a vocal of Cebu Universities. Ug mao kana ang atong confession karong adlaw mga kayusan and Freedom Board. Salamat sa inyong kanunay nga pagpaminaw. Ug kung gusto mo nga i-shoutout sa atong next video, just comment down below.